Walay hunong ang pagpaningkamot sa lalawigan sa Misamis Oriental sa liderato ni Governor Bambi Imano uban ang Provincial Task Force Chief Dr. Jerry Kalingasan ug tanan mga frontliners nga dili gayon mataptan sa coronavirus disease ang katawhan sa lalawigan. Apan subo lamang nga adunay pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa lalawigan, gumikan sa imported nga mga kaso ug nagtala na usab og local transmission ang lungsod sa Naawan. Gumikan niini gipanghingusgan ni Governor Bambi Imano nga manginlabot dili lang ang kawani sa Kapitolyo apan tanan katawhan sa lalawigan nga suportahan ang mga paningkamot sa mga frontliners. Lakip sa buot niini nga ipaabot nga tumanon ang mga pahimangno ug mutuman sa mga balaod. Tipik sa mga kamanduan nga dako og tabang sa paningkamot sa mga frontliners mao kining pagsul-ob og face mask, paghugas sa kamot o paggamit sa alcohol, magtunob sa foot bath o uban pang mga protocol nga kinahanglan sundon maluwas lang sa maong sakit. Dugang ni Governor Bambi Imano nga kini nga mga abiso simple lamang nga paagi aron maluwas ang kaugalingon ug makatabang sa mga frontliners. Ako si Lambo Jane Habinyar, alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.